katungod. Walay bisan kinsang tao ni kalibutan na adunay gahom sa pagpadayon ni kalibutan sa iyang kinabuhi. Walay sapi mo ipakita nga makasluwas ka namo o bisan sa ilang dungog o bisan sa ilang posisyon. Walay bisan niini ang makapugong sa virus sa pagtapos sa bisan kinsa. Mao ginawa niya kami kaya ang pinakanindot nga virus mao magyud ang inyong pulong, mao magyud ang taong kaluwasan. Nagampo kami nga kini nga virus Ginoo. Mulapad mo igo ug daghan ang matakdan sa tibuok kalibutan. Ug nagampo mi nga bisan kinsa nga minaw karon Ginoo, tagai sila paglaom. Ang tinuod nga paglaom ana lamang sa imo anak nga si Kristo Jesus. Ket siya lamang ang ibayad sa among mga sala. Mo Ginoo, salamat ng itong amahan. Among ibalik kanimo tanang duong himaya pinagi ni Kristo Jesus, nga among Diyos ang manluluwas. Amen. So, nata sa preaching, second part, sa preaching ni Peter. Ug ako ang intitulan ni Jesus is Alive. Atong basahon, Acts 2:22-24. Men of Israel, listen to this. Jesus of Nazareth was a man accredited by God to you by miracles, wonders and signs, which God did among you through him, as you yourselves know. This man was handed over to you by God's set purpose and foreknowledge, and you with the help of wicked men put him to death by nailing him to the cross. But God raised him from the dead, freeing him from the agony of death, because it was impossible for death to keep its hold on him. Natanaw na to ang mga usa lang ka punto, pero sa usa ka punto daghan ang mga atong makita din himuan. Ang emphasis sa wali ni Peter mao nga si Kristo na banhaw, ang Dios buhi. Siya lang ni ang Dios na gisimba nga tinuod jud na buhi, kay di man jud siya mamatay. Mao na nga makita nato dinhi nga si Pedro nag-remind sa Israel sa unsay nahitabo niadtong panahon na. Yan ipakita dinhi nga si Jesus gipamatud-an or accredited by God pinaagi sa mga milagro, mga signs and wonders, mga kibulungang mga butang. O si Jesus niyanhi gayon nga dunay klaro nga katuyuan o nakibaw ng daan ang amahan sa mahitabo niya. O si Jesus sa niyanhi with God's power. So makita nato dinhi magsuunan nga si Peter sa iyang second part, niingon na sad siya, mga katawhan sa Israel, paminaw mo nini. Niawhag siya sa pagpaminaw, kay ang mga katawhan gayon, di maminaw. Sama nining COVID. Ala, sa pagsugod pag yun ini, pag January pala, nibuto man ino, January. Ito ako masayo. Actually, November, December pa ni, yan niabot sa ato, marang nibuto, January. Nagiskot na ko nini nga, ang tao lang nga lisod din higikan sa Mactan, nagikan sa China, nga nato og dumagyati. Taghan na kayo siya og kontak. Okay? So, dili ganin mo maihap jud ang tanang possible tao nga na-contact niya. Gawas ang tingali, ang ilang ihap ka na murba jud na-meet niya, kung na siya meeting din niya, etc. O sa sakyanan lang daan, sa airplane lang daan, katong mga tawhan naman to, wala na. Na yan ang itong na-contact sa airport lang daan, pagsakay ng taxi, pag nawag pa niya, pagbalhin sa pag-aripan niya sa Dumaguete, everybody makainon kati lang duha ang iyang napituhan, hundreds na. Kanya, mura diha kung relax tayo, karon bata na doon na cases nga naminaw na ta. So, mo sa niyang nahitabo sa time ni Peter. Yang iwag sa mga doa, paminaw mo mga katawhan. Yang i-challenge, yang itawag ang ilang attention sa iyang second part sa iyang sermon. Kaya sa first niyang part sa iyang sermon, nga itong ito kay last Sunday, iyang sangginan sila, paminaw mo, bili mi hubog. Okay? So, din nilang, gipahinunduman ni Peter sila sa bag-o lang na nahitabo nga event nga si Jesus Christ nga Dios nga nahimong tao, napakamatay, lubong, nabanhaw o di kaya balik sa langit.
iyang gibalik og istorya sila kinsa ni siya kato inyong gilansang. So, one nga punto iyang pakita dinhi nga si Jesus Christ accredited by God with miracles, signs and wonders. Gipamatud-an sa Ginoo o mga milagro, mga katingalahan, mga butang o mga ilhanan nga siya gayud Ginoo ug gikan siya sa langit. Ikaduha nga iyang ipamatud-an ug iyang giingnan nga paminaw mo kay kani nga Ginoo nga mihimong tao niani siya dinhi dunay katuyuan ang Dios Amahan siya pag-anhi ug dunay nahibaluan ang daan sa Amahan ang iyang mga maagian. Labaw sa tanan kini nga Jesus niyanhi nga dunay gahom. So akong masahon sa Cebuano for the sake sa mga dili kay makasabot sa English. Buhat 2:22. Mga tao sa Israel, pamati kamo. Si Jesus nga Nazaretnon, usa ka tao nga kansang Dios no otoridad tin-aw nga gipadayag sa Dios diha kaninyo pinaagi sa mga milagro ug sa katingalahang butang ug mga ilhanan nga gibuhat sa Dios. Pinaagi kaniya. Kamo mismo na sayo niini kay dinhi man kini nahitabo. So, it was something na dili siya stranger nila o strange kayo nila. So, si Peter nagsulti din sa life o ministry ni Jesus Christ nga nabak-apan o mga unsa milagro, katingalahang butang o mga ilhanan. Ang Diyos Amahan, gibuhat niya kini para gyud makita sa mga katawhan ug sila makailang nga kini nga Dios dili ni ordinaryo nga tao. Ang kini nga tao dili ordinaryo nga tao kundi Dios. Ug iyang gipamatuod ni sa iyang makatawhan ng mga Israelites nga si Jesus gayud ang Mesiyas nga ilang gipaabot. Now, ang dili pagtuo o pagsalig ni Kristo Jesus labi na sa kaluwasan sa usa ka tawo mora na dili mapasaylo sa Ginoo. Pero tanang klaseng sala bisag unsa kang hilad nga sala mapasaylo sa Dios. Mao na nga mabitaw nga gipakita gyud sa Amahan ang mga pruweba nga siya usa uban ka niya. So today ang power sa Ginoo nausab kanato. O kani nga power nga ilhanan nga siya Ginoo nga nakanato kay siya nagpuyo dinhi mao ang tagsa-tagsa nato nga kinabuhi nga nausab na bag-o. Mabitaw lang gi-emphasize sige sulti ang Ginoo nga ang dakong bunga o ilhanan nga ikaw ako di lang kay maminaw ka sa akong pulong musunod jud ka. Kay mao ni makahatag nimo kaga wasan ug napakita ni nga disipulo jud ka nako kay ang imong kinabuhi na bag-o lahi na. Kung palahubog ka sa una karon dili na. Kung tikasan ka sa una karon dili na. Kung chismusa ka sa una karon dili na. Kung bayot ka tuboy ka sa una karon dili na. Okay? Kung killer ka sa una karon dili na. So mo na nga usalis mga butang nga mag-ingon ko unsa may mga milagro nga lain nga gibuhat sa Ginoo. Kani mga mataon na masakiton. Kani murag terminal illness nga wala nay padulngan or bisan sa mga tao nga namay daghan nga mga tao gihapon karon nga kibaw ba mo nga ang kaning COVID karon is gibutang gahapon sa news is 168,000 120 something thousand ang mga naigo sa COVID all over the world. Pero 68 ni 8,000 na ayo. Wala na namatay. Okay? So, gitagaan sila chance sa Ginoo nga mabuhi pa. Pero ang uban, dead ball. Now, milagro ba na? Timaylahan ba na nga doon na Diyos? Yes. Kaya supposedly kani nga COVID, mamatay man ka. O kung hinay ang imong sa nilay na testimony ko nung video to niya nga naigo siya, na maigo lagi na sa imong lungs. Ang iya ko nung tingog, mura ko nung siya o baki. Kini man ka ginhawa. Nga maigo pa yun na sa kidney. So napay problema sa kidney, patay. So ang iya lang is na ayaw siya. Okay, so gigrasyahan siya sa Ginoo mo na ingon nga usa ni kabutang nga dako nga milagro. Now, tilang tamo ato sa layo. Ako example ako manghod season.
Wa ko masayot 1999 operahan siya sa iyang ulo o kaniyang ulo giana gyud ya ana gyud kuno para ang brain kita kay sa iyang brain naay nagtubo nga murag kadako sa bola sa golf sa kanang golf ba dako kaayo. So iyang brain napyasot ang diwa kay namay nagtubo nga murag bola. So gikuha to. Unya, wa ma-expect ang mga doktor mabuhi siya. Nabuhi man siya. Pero sa dahil nabuhi siya, wasan, ningon sa ng doktor nga, kutob ra kag 10 years. Wala, saan na doon? 2020 years na buhi gihapon siya. Okay? But, ang process niya nga makasulti siya balik, ako na makikabasa niya, kasabot siya, okay, nga kanang ang iyang tiil, di matukalihok ang usa ka part niya, di rehab siya, that's still a miracle na naulian siya, kaya uban dili gyud na maulian. In fact, ang kadaghanan niyang kuyog is vegetable. Kaya vegetable coma. Kung naa man gani, mag-ana na, dili ka, makadungog sila, pero di na sila ka-interact, di na sila kasulti, di sila kalihok, manang uban, ma-depress, suicide na lang. So, mga na nga, nasayad ko nga naasad mo yung mga testimonies na inyo hang masulti. Apan, ang pangutanan niya na, ang testimonies na ang nahitabo nimo. Nakahimo ba na nimo nga ni-turn around kasi yung pagkamakasasala? O nibalik yapon ka sa imong daang kinaiya? Kaya kung nakakita ka na eksperyensya ka sa gahom sa Diyos sa panibalik ka sa daang kinaiya, wag ka kilas Ginoo. Ningon lang kasalamat ko Ginoo, pero kutob ra ka dinha. Wa ka na usab. Then mo na yung na questionable na. Kay kung dapat mausab ka, kay kung nakadawat ka grasya sa Ginoo, dapat mapasalamaton ka, nga musubay na ka sa iyang pamaagi. So mo na nga, I would say nga kung nakadawat kag milagro, the more unta ta magnalagad o simba sa Ginoo. Kay daghan gihapon mga katawhan nga ningon sila na sila sa Dios. Apan ang gahom sa Ginoo dili makita. So nag-hope ko nga everyone here na naminaw karon ang imong untang kinabuhi imong ihalad isip holy pleasing sacrifice to God. Nagigamhan ka kanunay sa balaang espiritu. Now, ay kaduha nga fact nga gihatag din ni Peter mao kini. Nga si Kristo niyan dinhi nga dunay gayoy laraw o kabubuton nga gikan sa Amahan. Basahon nako chapter 2 verse 23. Ang Dios sumala sa kaugalingon niyang laraw o pagbuot. Mitugyan kang Jesus nganha kaninyo. Gipatay ninyo siya pinagi sa pagtugyan niya ninyo kaniya ngadto sa mga makasasala nga mabilansang kaniya sa krus. So ang other punto dinhi nga gidala ni Pedro nga makadunggan nila is that ang giagian nga sakripisyo o mga o kamatayon, kasakit nga gian, abuso nga gian ni Kristo Jesus hangtod ngadto sa Kalbaryo, ngadto sa pagkamatay, kabahin to sa kabubuton og laraw sa Amahan. Kaya nasayo ang Amahan nga ang tao bisan pa sa mga milagro nga gibuhat sa anak, so wala pa siya nila hukmi o patsya nga isip makasasala, di gihapon makahimo nila sa paghinuso sa ilang mga sala. Mabitaw na nga mga kaigsunan, kung kita ba, nakakita na kita mga milagro, kita kag milagro sa atong mga kabahin sa banay, nga nakiyunta nga Christian siya, nausab siya, bawas katumingon nga Christian, wa siya nausab, awagit dito siya Christian, okay? So kung nausab siya, labi na mga, ang ilang iyang kinabuhi, iyang bakba, may tungkol sa Ginoo, iyang buntag, mubangon siya dili para kape, mubangon siya para sa Ginoo. Mubangon siya dili para pang, sa ganun, pang ningkamot na siya kwarta, mubangon siya para sa mga anak, di mubangon siya para sa Diyos, kaya ang atong utang kabubuton na sa Ginoo. Kanawa, ang tanang mga tao karon nagsigig bangon para kwarta, naningkamot nga human o nag COVID-19, dapuyo tanan, asang mga laagan. Hadlok, dagahan kayo mga hadlok karon nga naman, because sayop ang prioridad. Sayop ang atong panghunahuna. Dapat magasabutan gibuhat ka sa Ginoo alang kaniya para sa iyang kamiyaan. Dili para sa imong kahimayaan. Dili nga ikaw masikat, dili ka para dungganan ka, ang Ginoo madungganan. Mo na usbo na to mga igsunan, mo na nga dita magpareha sa mga Hudiyo
Nga bisan sa kaayo gibuhat sa Dios ug ang tanan niya gisulti, hello, word of life, makahatag yung kaligon sa ilang paglakaw ning kinabuhi. Awa gyapon lagi paminaw gipatay gibina. Nya mingon ta kung ako pa na dito, di na ko patyon sa Jesus Christ. Kaha? Number 1, yung tayo mingon ta, lansay sa cross, wala siya ayo. Okay? Kaya nasayo ta daghan siya gibuhatan og milagro, apan asa man tong mga tawanan ni barog ba? Diha na nalipod ba niya, ningon ba sila nga ayaw ni siya patya, kay ako buta karon nakakita, ako kimay karon, di na ko kimay, di na ko pungkol, di na ko bakol, di na ko patay, buhi na ko, naaba itong mga tawhan na, wala. Nakalimot sila. Nga ang ayaw nila, mismo ang ilang magbubuhat. Mo na nga, bisan pa na sa'yo ang Ginoo nga mahitabo ni, wala ihapon, mo dumili ang Ginoo sa pag-anhi aron bayran ang imong sala o akong sala. Okay? Painful kaayo ang iyang pag-anhi. Lisod ka iyang pag-anhi. Namatay siya, lisod kaayo, pero still, iyang ipakita iyang nakong gumaalam kanimo. Manang ayaw salig sa imong mga maybuhat. Ay mo mga maybuhat, wa na believe diha tubangan sa Dios. Gawas ko si Kristo Jesus, ni bag-o nimo mao makahimo na kag maayong buhat. Kay paminawan ni, kung si Jesus Christ na usab ang iyang hunahuna, mayroon siya nga, amahan, labi na pag-ampo niya, Ginoo, may mo Lord, ayaw lang ni, let this cup pass from me. Yan siya nga, di mo ka maminaw, amahan, ay di na yung padayon, kay sa kadaghan akong gibuhat ang mga milagro, mga kaayawa, magyapon na sila mo maginusol. Kung niusap pa ang hunahuna ni Jesus Christ, unsa man ta, mas grabe pa sa COVID-19 atong masugamak. Daghan ang klase mga sakit o mga kalisdanan atong maagian. Mga tao ta dinhi nga muratag buhi pero patay. Muna magpasalamat jud ta sa Dios Samahan nga napadala siyang anak, ug magpasalamat jud ta ni Jesus Christ nga willing kay siya magpangamatay ug iyang gituman ang kabubuton samahan aron lang gayud kita maluwas kay hinumdumi ang iyang supposed death ug ang iyang kapildihan nahimong victory kadaugan dili lang sa Ginoo kundi sa tanan nga niila ug nidawat kaniya. Muna nga si Jesus nga nigawas siya gikan sa kamatayon ug nibalag sa amahan ug daghatag og himaya, mauna ang atong pugtan karon. Kay bisan pa ani distance 30 meters o usa ka dupa, 30 meters ba to? Usa ka dupa. Nga nalagi distance jud magtapad. Pero again, kung ako career ko sa sakit COVID-19, wa ko na unsa kay ligon ko. Nya naa naman anak ko, okay? Nya nagpupot-pupot ko bisag asa, nya kamo nikupot mo kay mangupot ra ba kita bisag asa, okay? So ikaw gihapon mo. Kuning wa kasiguraduhan, ang kasiguraduhan na gyud naa ni Kristo Jesus. Mao na nga gisulti dinhi nga ang Ginoo mo'y dunay control, sovereign siya, in control. Kita wa tay control magigsuunan. Bisan ini sa kita wa tay control, bita sa akong kinabuhi wa tay control, sa ubang tawo sa tay control. Manang all we have to do is to trust God all the time. Kay siya ra gyud ang makapatuyok o makausab sa tanang butang aron siya mahimaya. So, ang ako karon is it's time nga makinusol ta sa atong mga sala. It's time nga mag-una-una ta mamatay bitaw ako bitaw nang matay kuno ako kibaw. Kay ang kamatayon karon nama sa tubangan sa tanang tao karon. Nagyud ang kamatayon nagatubang sa tanang tao. Mabitaw ng panic buying sa giyon ayaw panic buying ang pamalit, nang panic buying gyud ang mga tao Kay una is magpalit ba yung hadlok sa basigulan ni Baligya? Pagay na mga naroon hapoy yung mga supplies. Pero maoni, mumalit yun og tingog ang tanang mga tao kaya sa ganang magawas. Diba? Mao na ang kadaghanan. Di na may pagawason kaya nadagang sakit sa gawas. Safe ko dra sa akong balay. Wala bayin yun ang mga tao. Ang kapait lang, ang mas ni panik, ang mga walang ipalit.
Okay? Kaya wa mas na ipalit. Anytime mo ito sila, natay sa kwarta, wala na may baligya sa tinahan. So, mga magigsuunan, life nga walay Ginoo is difficult. So, mana nga, kung magpadayon ka sa imong pagpakasala, hinumdumi, walay laing kapasayloan, kundi punishment na lang. Mana nga, mitas na apay panahon, maghinuso na ta. Kaya sa usa ka Kristohanon, please listen to this. Di paabot lang din sa Ginoo. Kaya daghan na kita ng imong Christians, pero di lagi Christian, Jude. Daghan nga nag-ingon nga Kristohanon, mapil o Sunday service, tanawa karon usama ron. Tayo maron nga maginuktok ang tanang Christian, daghan yung tanang Christian, pero yeah, ninaw matong simbahan, yeah, why prayer meeting, yeah, why discipleship, yes, daghan kayong, wala. Kuan ko, mas free na ko ron maglaglag. Hindi ka free maglaglag, kailangan kasi mong balay ron. Free ko matanaw Korea the whole day for the whole month. Maglama sa kinanao ng TV. No, it's time for reflection. Mo reflect ta, mo think ta, o mo evaluate ta, asa naman dyan ko sa Ginoo. Kaya kung Kristohanon ka, it's on, I say this with the love of Christ. Mo ni gingon sa Hebrews 6:4 ngadto sa 6. Kay bahin ni adto mga tao nga sa makausa kato pa nag-agi juga nalamdagan na unta nga nakatilaw na sa langit ng gasa o nakaambit na sa Espiritu Santo o nakatagamtam na sa pagkamaayo sa pulong sa Diyos o sa mga gahom sa kapanahunan ng maabot o unya dili mo barong diha sa pagtuo mani akong translation magpadayon og himog sila dili na gayud mahimo ang pagbalik pa kanila sa paghinulsol sanglit gituyuan manila ang paglagsang pag-usab sa anak sa Dios o pagpakaulaw kaniya sa dayan. Kay mao ni kung dili mo tubo ang asa ka Kristohanon, kung why grabe dako nga kausaban niya nga naabot na siya 5 years, 7 years, 8 years, 10 years, 15 years, 20 years, wag yan po na usab. Kismusa gyapon, bakakon gihapon, manggihilawason gihapon, uwagan gihapon. May suunan ningon dinhi kung ang imong pagtubo ako ni ka mo tubo tungod kay nahigugma ka sa sala kaysa nahigugma ka sa Dios. Kay mo ni pasumbingay dinhi sa Hebrews 6:7 ngadto sa 8. Kay ang yuta nga nakasuyog na sa ulan nga sa masubsob magatagap niini o mapatubo sa mga tanong nga kapusnan sa mga tao alang sa kangkinsa giugmad kini ang mangyuta magadawat o panalangin gikan sa Dios kaya ulan na naman siya di ba motubo unta siya o mamunga siya para mapuslan siya correct pero mao ni apan kung kini ikaw usa ka sa yuta o sa katanong kung ikaw wa mamunga o namunga magani ka sampilit o kadyapa kini walay bili ug hapit na matinunglo ang katapusan nini mao ang pagkasunod. Ang kahoy nga di mamunga putlon man jud na ug isugnod na balang dina mas may pangkahoy mapuslan pa okay kay makaluto ta pero ang tao kung isugnod sa impierno wa may magluto sa impierno kay tanang tao nga to magsyagit man asta si Satanas sa kasakit sa kainit ug sa unod ug sa niya worms nga dili mamatay nga masigikot-kot sa imong unod. So mao ni maigsunan mo. Fact number 3 is hibaw ni Pedro ngadto sa iyang mga naminaw. O kamunta naminaw usab na si Jesus came with God's power. Apan siya gibanhaw sa Dios ug giluwas gikan sa gahom sa kamatayon kay dili man siya kapungan sa kamatayon. Giluwas si Jesus Christ sa kamatayon kay di man jud makabuntok ang kamatayon. We need to understand this truth. Nganong si Jesus Christ nabanhaw gikan sa mga minatay? Ngano man ang Ginoo, ngano man ang Ginoo man siya in the first place. Muhatag lang ko o gamay nga mga 4 points lang kinsa si Jesus Christ para ta makasabot. Nganong nabanhaw siya o nganong Ginoo man siya nga nahimong tao, di balik ito sa langit nga Ginoo og tao. Ginoo og tao siya in heaven. 1. Para ta nga ang atong Christology nga study dinhi makahimo ta nato pagdawat
o pagtuo nga si Kristo Jesus lang ang buhi nga Dios ug tanang Dios patay. Kung ato siya himon nga Dios ug kuhaon natong uban nga mga Dios nga nangamatay ug di man gyud sila makatabang na nato kay tawo man sila, then mas duna kay paglaom ug duna kay padungan. Now, Jesus is the Word of God. Usa siya samahan o usa sa balaang espiritu. Juan 1 ngadto sa 4. Sa sinugdan mauna ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong. The Word of God is Jesus Christ and He is one with the Father. Kini siya sa sinugdan uban sa Dios. Wa gyud siya ma-separate sa Dios Amahan kay usa man sila. Now, ang verse 14 sa John nagsulti, ug ang pulong nahimong tao. Kung nagpuyo, ipon ka nato, ug ato nakita ang iyang himayaon, ingon nga sa buktong anak, gikan samahan, puno sa grasya ug sa kamatuoran. Siya lang ang puno sa grasya ug kamatuoran. Ikaduha, si Jesus Christ is creator, magbubuhat nato. Siya nagbuhat nato. Kay usama siya samahan o sa balaang espiritu. John 1:3. Ang tanang mga butang nangahimo pinaagi kaniya. Kinsa kaniya ni si Jesus Christ. Unya itong mga nangahimo na walay bisan usa nga nahimo nga dili pinaagi ni Jesus Christ. Number 3. Jesus is the life and life of man. Siya ang kahayag ug ang kinabuhi sa tanang tawo. Verse 4 sa John. Diha kaniya ang kinabuhi ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag alang sa mga tao. So kanilang daan ba? Kung siya ang kahayag, nga mangita pa matag pamaaging manginabuhi jud ang maayo kay para nato kun di ko manginabuhi di ko mabuhi. In the first place, ang ginabuhi nimo na ni Jesus Christ. Mao na ang imong panginabuhi, ang imong pagmata, ang imong paghimo o imong buhaton sa matag adlaw dapat subay sa kabubuton sa Dios ug dili imong paningkamot o kabubuton. Manang sa verse number 4. Si Jesus Christ tinuod nga Dios ug tinuod nga tao. Nataw siya sa usa ka birhen nga babay nga miraculously namabdos siya pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. So taas-taas ni nga atong basahon, aron atong makita na si Maria, again, is a person. Tao lang siya nga makasasalo uban ka nato. Nga gigamit lang sa Ginoo nga mugawas ang iyang bugtong anak kung mahimong tao si Kristo Jesus. Karon sa kaunong kabulan, gisugo sa Dios ang manulunda ang si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga nganang Nazareth. Sa usa ka ulay nga kasulong sa usa ka lalaki nga minganan si Jose sa banay ni David ug ang ngalan sa ulay o si Maria. Ug migsulod ang manulunda ato pa ang anghel ato kaniya mingon, maghimaya ikaw nga nahatagan sa grasya ang Ginoo anak kanimo. Bulan ikaw sa taywalas kababaynan. Apan sa pagkakita niya hilabihan niya kalibog tungod sa gipangulong sa manulunda ug misantop sa iyon na kung sa kining pangpangumusta kaniya. Ang nagingon kaniya ang manulunda, dili ka mahadlok Maria kay ikaw nahiagom sa grasya sa Dios. O ganiya karon ikaw magapanangkon o mag-anak usa ka batang lalaki o pagkatawgo ng iyang ngalan Jesus. Siya mahimong dako o pangalan nga anak sa taas o yamo. O ang Ginoong Dios magahatag kaniya sa lingkuranan nga harianon ni David nga iyang amahan. O siya magahari sa balay niya kung sa gihapon ng iyang giharian walay katapusan. Apan si Maria nagingon sa manulunda, unsaong pagkahimo niini nga wala man ako makaila og lalaki. So tanawon ninyo magigsunan mitubag ang manulunda ug ingon kaniya ang Espiritu Santo manhi kanimo ug ang gahom sa taas o yamot magalandong kanimo tungod usab nini ang balaan mataw pangalan anak sa Dios. So nakita ninyo ang mga bold letters, ibalik ko ang mga bold letters like verse 32. Gitagaan siya o ngalan nga Jesus, kay anak siya sa taas o yamot. So gideclare na ni Maria nga wa kay bahin ani, gigrasyahan na sa Ginoo. Nasabot taon sa grasya, grasya is nakadawat lang kag usa ka nindot nga butang, wa kay gibuhat. Okay? So nya dos ni anak kani si Jesus mulingkod siya nga harianon. Gikan man siya sa banay ni David.
Okay? Ug ang iyang gingarian walay katapusan, verse 33. Ug gisulti dinhi nga, yes, way lalaki mo ikap nimo ang Espiritu Santo ug ang gahom sa taas o yamot may mulandong nimo kay kini nga bata balaan ug panganak anak sa Dios. So gipa-establish na gyud sa anghel nga ngadto ni Maria nga anak ni sa Dios Ginoo ni. Ug wa kay bahin sa iyang pagka-Ginoo ug di siya pwedeng mahimong Ginoo. So upat ni kabutang nga igsuonan nga indeed makita nato dinhi nga si Jesus Christ nga higayod nga dunay power ka siya mismo Ginoo apan bisan pa siya nay gahom iyang gihubo kini nga tanang gahom iyang gi-empty aron makita nato nga pwede jud ta magamhan sa Dios sa Balang Espiritu o ang atong kinabuhi nindot ang dagan samang ni Kristo Jesus. Kaya remember sa iyang pag-ani sa kalibutan wa niya gigamit ang iyang gahom para pagluwas nato. Iyang ipakita ang iyang mapausanon nga kinabuhi aron pagluwas nato. Mo nang dapat ang usa kinaiya sa usa ka Kristohano nga dako nga mausab gayon ang mapausanong kinaiya. Amen? Tanawa si Kristo Jesus. Ngarita sa Cebuano. Okay, asa man yan? Tawag tamo? Nalilay. Ang anyong batunan, ang unahuna nga diha usab kang Kristo Jesus. Bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Hinoon sa iyang paglulingong kabubuton, gibiyaan niya kining iyang katungod nga nahimong usa ka hulipon. Nataw siya sama sa kasagaran tao. Nagpubos siya o na masinugtanon bisan hangtod sa kamatayon, bisan kamatayon sa krus. So ato ning memory verse. That is why sa pag-ingon ni Peter nga kining mga butangan hitabo o kibaw mo ni ini kay bag-o lang nahitabo ang kamatayon ni Kristo Jesus nga naghatag og kaluwasan sa tanang mga tao. Kay sa verse 23 nag-ingon, kining mao Jesus nga gitugyan tuman sa libot ang laraw o pagbubuton sa Dios, kini siya inyong gilansang sa krus ug ipatay pinagi sa mga kamo sa mga tao malapason apan siya gibanhaw sa Dios. Sa nalangkat na ang mga kasakit sa kamatayon, sangit dili man gayon mahimo nga siya kapungan sa kamatayon. Pero ang pangutana, unsa man kadako, unsa may epekto sa kamatayon ni Kristo Jesus? Diyan mo. Unsa man kung una ka ni Jesus Christ, unsa may moabot imong kasing-kasing nga Jesus Christ, Rizal, Duterte, Bonifacio, ana ra ba? Or sa diyang muna ka ni Jesus Christ, na by grabe nga ma-feel nimo sa imong kasing-kasing. Then mabatya nimo nga Ginoo, love that you ka Lord with. Kasi lang may mong kay kasi Ginoo, Lord, I love you Lord. Murag ang imong kasing-kasing umutun sa iyang kaanindot. Ngin-ani ba ang epekto ni Kristo diri nato? Nakasumot ba nita kinsa siya? Dito bagit siya na siya lang ang makapasayo sa atong mga sala. Kung makahatag na ito kinabuhi wala katapusan. Ato ba yung gisurrender ang atong tanan sa Ginoo? Atong pagkatawa, atong pagkamakasasala. Atong kinabuhi, ato na bang surrender niya? Ato na bang yung Ginoo ikaw na bala? Kaya may paragwapo yun kay ikaw na bahala. Di kay bahala na ni, yawa kakibaw asa ka pa doon. Kung dili ikaw na bahala Ginoo, kaya nasay ko asa ko pa doon. So, ini mga butang nga mag-isunan mo closing mo. Nasayod ta kung sa ang atong sa ubang karon. Di lang kita kung dili kadaghanan sa mga nasod sa kalibutan nag-antos gayo tungkol sa COVID-19. In fact, daghan ang mga wahibaw ay nakaliglagang sa kamatay. Pero adunay buhi ng paglaom ni Kristo. Si Kristo ragyod ang atong kapadungan. Kung manong madlog ang tao sa kamatayon, kay wa makahibaw asa padulong. Ang atong padulungan, duhara, langit o impierno. Kung musalig ta sa atong mga binuhatan dinhi sa kalibutan, ang nang Ginoo gyud nag-ingon, nanikamot ka, nga maluwas ka, pinagi na mo may buhat, di jud ka abot og langit.
Kay ang maayong buhat nga gibuhat na ni Kristo Jesus mo'y atong saligan. Dili ang ato. Kay bisan pa sa dihang ni ilata o nidawat na ni Jesus Christ, ang atong mga maayong buhat nga usahay, di magani jud maayo jud kay nga maayo. Or even then, gidawat na sa Ginoo, kay ipasaylo naman niya atong mga sala. Mana, kung ikaw nga naminaw karon, o kung ikaw nagtabungan na din sa nayaga na nag-ampo ko, nanglipo ko kanimo. Kani nga pagsuway ka nato karon. Ayaw ko na nga ordinary ni, o ayaw ko na kaniutrali, o ayaw ko na gani nga ikaw dili ka makalibog kamatay. Kay pangutan natin na yung pagalingon, sigurado ba ko nga matukog langit? Kay kung dili ka sigurado, usba na ang imong pamaagi, paghinusod, ug dawata si Kristo Jesus, o sunda na ang iyang pamaagi. Ayaw na sa imong pamaagi. Amen. Muna nga, unta ang imong pagsalig na nasa gahom ni Kristo Jesus, dili sa gahom sa kwarta, sa kalibutan, o sa usa mang gahom ni kalibutan. Marampo kita. Nangito mamahan. Ikaw lang ang gahom na angay na mong kuktan. Tutukan kung ikaw ang gahom na makausap kayo sa matagusahan na mo. Kaya nining tanan na pangitabo Ginoo. Amahan, ang naka ni mo welcome sa kamatayon. Sama ni atong doktor, Christian siya, gaday Ginoo nga ni isulti gyud siya, bisag giluto siya mayo, isulti gyud siya. Aduna joy virus nga makamatay ug daghang mga katawhan. Ug siya mismo nataptan ni ini, apan malipayon siya nga nilakaw, kaya nasayod siya asa siya padulong. Humana na ang iyang papel sa kalibutan. Apan daghan pa nang dinhi Ginoo. Ang wala mo gayud masayod, asa sila padulong. Tutuli in taon sila o Diyos. Tagai sila og desire to read the Bible. O sa ilang pagbasa, mukha ang ilang mata sa ilang pagpanabot, the eyes of their understanding, aron sila makasabot sa ilang gibasa. Kay kalimit nun, mani spirituhanon, mani nga mga butang, nga kami mga ordinaryong tao, dili kayo makasabot. Gawas kung imo kami tabangan o Ginoo. Father, I pray for many souls, Lord, to come to you. Niini mga nakitabo karon. I pray nga daghang mga Christians na magtinuod na o Ginoo sa ilang paglakaw. Ug amahan in all of this, we give you praise and thanks. In Jesus' name we pray. Amen and amen. I'll see you again next Sunday. Kung padayon ta sa atong sermon o atong pagtuon sa exegesis nato sa Book of Acts. God bless you all.